RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Trixie, 17 anyos, usa ka estudyante sa senior high, taga Bohol. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga mata. Matawag manggod ko og libat, og naanad naman unta ko ani. Pero karon nga nidako nako, nakasugat nako og problema sa akong pag-eskwela. Aron ni sabtan, sugdon ko sa bata pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Mga bad kaayo mo da. Ito ganta mo sa akong mama. Laban mama ng libat. Loya. Tamami ka na niya, kay lipat na siya. Alam mo, masuko bayagin si Papa Jesus ninyo, kay manaway man mo. Bad baya lang mang bully. Sabi, naglibat yun ka. Di ka naman tagong libat. Libat pa ka. Alain na ninyo, oy. Saan sa din kasaba din eh? Sir, mang bully sila si Ay. May nusi lang na sila Sir B, kay mang bully na ako. Be, may nusan sila ni Sir B. Kanong-kanunay magina ninyong sungugos, Trixie, sa ayang diferensya. Unsa ka, kung kamo pa'y parehas niya. Mao nga dili maayo ang magbuli, ha? Bad na. Ble, kasabaan! Onsa? Gisungog na po kasi mo mga classmates. Oh, ma, libat ko no ko. Yan, sa may sulti ni mo. Onsa akong giingon ni mo? Nga dili ko mo hilak. Ang tibi-tibi man ka? Angang, gikapoy naman ko, sige lang na nagkasuko. Sa akong, ilaman kong buliyon, maglagot man ko. Manggang gwapa ba sila? Mas gwapa pa ko. Una, araman di ay na. Dili sila sama ni mo kahimtang. Apa, dili sila gwapa. Ingon ana raman ko na ang tao, Trixie. Dili perfecto. Na ay naan nila ngawa ni mo. Ug may naapod ni mo ngawa nila. Ug bright pagyut ka. Perming nasa honor roll. Ug labaw sa kanan.
Buutan ka. Mao na nakalabaw ni mo nila, kaya wag sila ana. Salamat, Mama. Naghilak ka masab kuno ka. Pero wa man kumuhilak at tubangan sa mga nang bully nako, Papa. Ni Mama ramang kunihilak. Very good. Kaya ang mohilak, Pildi. kana. Papa, ngano parehas di ay kunin niyo ni Mama og ni Lula? Maayo pa ka ning atong mga mata? Naliwat ko sa akong papa kay libat po ang akong papa. Ingon man ang akong lula. Dili na ko kalikayan kanito sa bata pa ko nga makapangutana ko kung nganong naingon ini ang among kaliwat. Apan nakadako na ko, naanda lang sad ko. Wa na ko maghunaon sa akong diferensya kay pag high school na ko, wa na masad kaayoy mobuli na ko. Tingali, tungod kay hingkod na mi og nailan ako nga ingon ani ko. Makakita naman ko. Makagamit kong cellphone, apan dili dugay kay magsakit man ang akong mata. Pero karong nag-senior high school na ko, medyo ni bati na gyud ko kalisod sa akong pag-eskwela. Unya, Ha? Laptop? ma, kay dili man pareha sa high school nga mag-print lang ang among mga teachers ug among mga tun-anan ba. Pero karon mugamit na lang gyud ko og laptop. Oh, sige. Maningkamot ning papa nimo nga mo palit og laptop nimo. Bisan second hand. Yay! Salamat, ma! Kasakit sa akong mga mata. Sige, tutok sa screen sa laptop. Uy, di man ko makaagwanta. Ma! Nga naman, Trixie. Ma, paliw ko ubasaan ang akong tunanan nga naa sa laptop. Mabi, please. Maminaw lang ko nimo kay sakit ka akong mata. Unsa? Di ba kud pwede nga operahan ang imo mga mata, Trixie? Ha? Operahan? O laki. Namagod siguro'y operasyon para ana. Kisayang kayo ka. Gwapa o bright. Unya, ang mga mata ragi imong diferensya. Dili na tingali na mahimo, oy, Bea. Kay inborn magkunin ako. Pwede lagi na. Wa man ko imposible. High-tech na baya ron. Kung naaman, mahala ka, anak sa. Na may mga organization nga mutabang anang may mga disabilities sama nimo. Pag-research ra good. Pero, mada pa ba guding operahan ang akong mata? Ay, di tana, Trixie. Uy, kay gawas na watay kwarta, day. Delikado kay na kung mabuta na hinuon ka. Ha? Wa pa ko kawad iyong paglaom nga may posibilidad pa nga mataro ng akong mga mata kay high-tech na baya ta kaayo karon. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod unang pangutana. Inborn ang akong pagkalibat. Ingon sab ni ini ang mata sa akong papa ug ang iyang mama. Sa among genes ba gyud ni nga libaton mi og mga mata? Ikaduhang pangutana. Sa ka-advance na sa technology karon,
Doon na ba'y operasyon sa mga sama na akong libat o mga mata? Unsa may paagi? Mahal ka ha? May makatabang ba sa sama na ako? Ikatulong pangutana. Karon nga nag-senior high school na ko, struggle na kain ako paggamit og laptop. Kay dili ko makadugay tutok. Unsa kay pamaagi aron matarong ko ang akong pananaw? Ikaupat og katapusang pangutana. Pwede ba kumuduol ani og espesyalista sa mata? Or may eyeglass ba nga mo correct sa akong pananaw aron dili magsakit ang akong mata og tutok sa screen? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Trixie. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga psychological, emotional, o mga behavioral, drug-related ng mga problema. Kay medical doctor man ako, psychiatrist o drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page o driba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga if you stop struggling, then you stop life. Mao na, di na tabuliok, patay na ta. Atoli, patay mo kitang tanan ba, may di mamatay na to. Pero, ilan ta magdungan. Lain-lain pamahagi sa usaon ta pagkuwas Ginoo. So, kailangan mo, sikay-sikay kita, para di ta patay. O di ta matay dali. Kung mahimo lang. Ang ato magtatampo ko ng adlaw, si Trixie, 17 years old, taga Bohol. Estudyante pa ni siya, senior high. Ang problema, kay may tungkol siyang pananaw, no? May makailan ako sa Bohol, no? Dr. Bots alis na, pero may mag-chat na ko. Musta namang kinabuhi das Bohol Bots? O Panti. John Yu, mga Yu family sa Kalapi. Ma'am Mabel Cinco Saniel sa Tagbilaran City. Musta naman ka, ma'am? Mustang kinabuhi sa daghang kwarta, ma'am? Panghatag po gamay. Mga ilan ko sa family dia sa Batolete, musta? Musta naman barangay captain Dini Ilarcosa. Diya sa Maasin, no? Ako sabon ako great ni si Samuel Dison Pero. Akong agagaw, Nestor Dison Obra. Nicolas Pero, diya sa Bilibol, Maasin City. Attorney Brian Wano, diya sa Toledo, no? Pero Maasin ni siya, nakasawag taga Maasin. Ako nang parinti pa rin niya. Mga Entrada family, no? Ini man naminin. Dr. Lud Musot, diya sa Toledo. Dr. Agustin Basti. Amo diha sa Toledo, ha? Pero man taga-sugod ni sa taga-sugod sa Denlete, no? Okay, so going back to our sender, si Trixie, taga Bohol. May tungod kini sa iyang problema sa pagtanaw, kay medyo may manukon kuno ni siya, no? Mga ito nabati ito sa drama. Unang pangutana, inborn ang akong pagkalibat. Ingon sabi ni ang mata sa akong papa o giyang mama. Sa among gene bagyod ning mga libaton mi og mata. Well, kita sa genetic loading, pero daghan man ang mga hinungdan nga nung medyo may pagkalibaton ng usa ka tao. Ang among sa among pagtuon ginatawag ni namo og strabismus. Strabismus. Ang mga hinungdan na gudaan ni Trixie, ang mga muscle sa mata dili siya na-align. Normally mong align siya, so dili siya na-align. So ang focusing niya is problema. So kung farsighted ka, ang tendency pod sa imong mata is mo turn inward or outward para makafocus ka sa usa ka butang. Unya baliko nako, nanay siya genetic loading. Kung mingong ka ang imong papa o imong lula may pagka-libaton sad or nakay-strabismus, sumasay usa na sa mga hinungdan. So makurehaan naman ni siya. Anaan ni mga posibleng alibyo. Tawag man ni sa pinulungan nga mga Cebuano og manukon, manukon or libaton, Walagi po na hinungdan usahay da sa eskwelahan, ayaw lang po ninyo gibuli ng mga tao nga ingunani kay dili baya nila ni kagustuhan nga malibaton sila. So usa man sa mga hinungdan nga usa ka bata di na mo eskwela kay sugsugon lagi, hoy libat, hoy dili maayo na. Kung naman gani may nana nga mitabo sa eskwela, itugan sa inyong teacher o sa guidance counselor para makulang atensyon sa ng bully. Okay, sunod nga pangutana. Sa advance na technology karon, ano na ba'y operasyon sa mga mata nga libat? Unsa man nga paagi? Mahal ba? May makatabang ba sa sama nako? Naaman tay ang usa sa mga committee na mo sa Lions kining sa vision, no? Di ko sure og naabay
libre ani, pero ang alibyo ani Trixie is glasses. Unya magkuan kag patsi sa imong mata, unya surgical intervention. Mga ophthalmologist ang mga expert ani. Kung pila, magdepende kung asa man kang ophthalmologist mo dool, pribado ba o sa gobyerno ba. Pero hopefully nga mahimo ba og I am not sure og naa ba kay contact number. I will try to ask kung naa ba ni maapil ba ni sa among Lions program kining ingon aning problema ha. Kay kasagaran manghatag mo mga reading glasses pero mga simple ra man kay na, no? Kung naa man kani operahan, major surgery ni siya sa mata, no? Kay ma-align ang mga muscle nga nag-direct or nag-control sa movement sa mata. Okay? Lahi ani siya sa kining strabismus, lahi ni siya sa amblyopia, ha? Kaning kita untog lazy eyes, dili ni siya pariha. So, kinahanglan ni siya nga madali pagtagad kay makakos ni siya severe nga problema sa pagtanaw. Siyempre, apektado ang imong quality of life, kay mo lagi na, ibuli lagi. Ipa itong mga kigsunan mo, bully po. Kanya makakos ni siya og inunta visual impairment in the long run. Ikatulong nga pangutana, karon nga na senior high nako, struggle yun kayo paggamit og laptop. E dili ko madugay og tutok. Unsa kay pamaagi aron matarong ko ang akong pananaw. Ako nang gingon na glasses sa Trixie. Buhol man kano. I'm not sure kung nabay ophthalmologist nag-practice diya sa buhol. Pangutana. Pero di sa Cebu, na ako dagay ka comment katong nag-opera sa akong mata sa katarak, Dr. Jojo Aquino, nga naayang buhatan diya sa iyang clinic diya sa Perpetual Socor ug sa Vélez Hospital. Inalang gi-refer ka nako. Fair mapod mo charge ni sila sa Ace Eye Clinic sa ilang Dr. Aquino, mandaman ni kupira, no? Kung pila, di ko ka answer man yana, no? Kaya depende sa klase nga ophthalmologist. Ophthalmologist ang mukha niya ni. O madara ba ni og glasses, ha? Kung medyo di ka kadugay, lututok sa imong laptop, pahulay lang niya, balik na pagkataon-taon para mahuman mo ang gusto ni mong humanon. Ikaw pa ko tapos ang pangutana, pwede ba kong modul ani og espesyalista sa mata? Yes, katong gingon ako ophthalmologist, ha? Ophthalmologist ang imong dolon. Or may eyeglasses pa na nga mo kuryaan rang pananaw. Aron dili mo sakit ang tutok nako sa screen. So akong gingon, modul kag ophthalmologist, dili ko kay balog na abay nagpractice diya sa Bohol, pwede sa Cebu, ay daghan diri, ha? Na si Dr. Edward Tan diya sa Maternity Hospital, Cybergo diya sa Chongwa, Jojo Aquino sa Perpetual ug sa Cebu Vélez, no? So muna ako ikatambag sa problema Trixie, yung ato sa libuan, millions ka naminaw sa itong programa kaniya kong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra, thank you very much, with my partner sa legal, Attorney Eileen Bathan, sa makanunayon yung pagpaminaw sa itong mga RMN program, taas kayo tag-rating din sa itong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat o maayong adlaw.